Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Human sa kapinbulan nga sa gunsong mega oil price hikes tungod sa krisis sa Middle East, daw maalibyuhan gamay ang kapait sa mga motorista tungod sa posibleng big-time oil price rollback sugod ugma Abril 14. Base sa 5-day trading sa world market ug foreign exchange, sumala sa Energy Department, posibleng moabot sa kapin 20 pesos kada litro ang paggunhod sa presyo sa diesel. Samtang anaa sa 4 pesos and 43 centavos sa kada litro sa gasolina ug 8 pesos ug 50 centavos sa kada litro sa kerosene. Kini subay sab sa gianunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos. Samtang kung basehan ang forecast sa pipila ka industry sources, halos 9 pesos hangtod 11 pesos ang posibleng ikunhod sa kada litro sa diesel, samtang kapin piso sa gasolina. Sumala sa DOE, ang supply sa lana sa Pilipinas anaa sa 45 hangtod 50 days ang stockpile. Miabot sab niadtong weekend gikan sa Malaysia ang 329,000 barrels o kapin 52 million liters sa diesel nga gipalit sa gobyerno.